Yes, good morning 100 times Ma'am Jess ug sa itong mga suking tigpaminaw base sa report gikan sa Pag-asa sa itong regional forecast alas 3 sa kadlawon ang low pressure area gibana-bana base sa tanang available nga datos sa 295 km east sa Infanta Quezon. Southwest monsoon ang nakaapekto sa Mindanao. Ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug Bar MM makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa southwest monsoon. Samtang ang rehiyon sa Davao Region ug Soxargin makasinati sa panalagsang pagdag-um ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa southwest monsoon. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa kasadpan ngadto na sa habagatang kasadpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gibana-bana nga masinati ang mga pagpanugdog ug kilat. Mataas ang posibilidad sa pag-ulan ug kasarangan ang pag-ulan. Ang kinatas-ang temperatura mao ang kasarangang init nga 28 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga gipaabot ka temperatura kay init nga 23 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:34 sa buntag ug mosalot kini alas 6:07 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 34 minutos. Alang sa mga kaigsuunan nga nag-atang sa tong kadagatan unang taob karong alas 6:37 sa buntag, ikadawang hunas unya sa alas 2:55 sa hapon. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.